Digong pinakaroon sa ngalan ng Amahan, at sa Anak, at sa Espiritu Santo. Ang grasya sa Panginoong Jesucristo ang bugma sa Diyos, at ang panagyusa sa Espiritu Santo, makanaaw kaninyo. Ang naigso ng hapit kaninyong tanan. Kumalanap karoon si Tatay Melvin, at pinas niya ng ampo, at hinaot, at sa inuon siya sa iyong masalat sa kalibutan. Pagkanaot ang iyan ng anak, iluwas, pagkakanat dito sa kinagdian sa Diyos. Pagkanatusad kita, mga nakatigol, na iyang kuyaan, mahubal sa ako ang pag-iul. Pagkanaot ang Ginoo, nagaupan ka na ko ang anak, ni Tatay Melvin, na binayang ikugma, magpabilin ka na ko. Pero pandang kita ni Santos na misa, mga ikakaloy pasayo sa inyo. Sa Diyos, ang magkakapong sa kanan, kung pasayloon sa atong mga sala, dahil ang magkakita niya nato sa kinabuhing tayo. O Diyos, Amahan na magkakapong, hugot ang among pagtuong ang imong anak na matayo na banhaw. Ang mamuyo kami alam sa mga isoon na si Melvin, na namatay diha ni Kristo. Panhawa siya pinaagi ni inyong misteryo, aron paghanggit sa himaya ni Kristo na nabanhaw. Kini ang mga pangayo pinagi sa mga Kristo ng anak, pagulhalog ng kanino sa Espiritu Santo, Diyos na sa hangtod sa kahanturan. Tinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Niining bukira, himuon sa Ginoo ang nagladabing gamhanan alang sa tanang katawhan, ang usa ka kumbira sa mga damiang pagkaon ug labing maayong dino. Ug langkato niya ang panganod sa kukunanan nga nagpandong sa kanasuran. Wagkamon sa Ginoong Diyos ang kamatayon ug pahini ang isulti sa Ginoo. Ikaingon ni atong adlaw, siya mao ang atong Diyos nga atong kinauman nga mao'y muluwas kanato. Siya ang atong gipaabot, maglipay kita sa iyang pagluwas kanato.
nato. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorial. Sukat pa sa pagbuhat sa kalibutan.
Tinutugihan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Marta miingon kang Hesus, kung dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsoon. Tinuod na sayo ako mabisan karon. Muhatag ang Dios kanimo bisag unsay imong pamayon. Si Jesus miingon kaniya, mabanhaw ang imong igsoon. Siya mitubag, nahibulo ako, mabanhaw siya sa katapusang adlaw. Ug si Jesus miingon kaniya, ako ang pagbabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako, bisan tuod mamatay, mabuhi. O ang tanan mabuhi, kung nagtuo kanako, dili gayon mamatay. Ituo ka ba niini? O siya mitubag, oo Ginoo, ituo ako, na ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios na muhanhi sa kalibutan. Ang igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa pa, ipabot ako ang prayer for condolence sa family ni Elvin. Kaning daghan kayo ka muna kumakana sa itong kaugalingon. Nanong karoon pa man ang abog, panahon na ibiya sa kanato si Tatay Wilfred. Daghan kayo ka mga pangutana. Mismo gali sa akong Ebanghelyo, mismo si Marta, ingon kang Hesus, kung dinhi ka palamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsoon. Karon pangutana ko kaninyo, kinsay handog mamatay? Kinsay handog mamatay? Kinsay dili handog mamatay? Sa ba? Tanawan na itapat kasi patay na na. Bitaw kinsay handog mamatay? Una isa ka bata handog mamatay. Siya handog mamatay. Bitaw ang igsoon, inuod lang. Kapalo ko kamo handog, dyan mo mamatay, no? Di ako nang ikaw patyo, no? Ikaw karong patyo, no? Unahan ka? Bitaw daghan kayo handog pagin mamatay kayo tungod. Sakir nyo kayo. Di patahan at anda mamatay. Kaya naman, siguro daghan ang tangan nyo na gitako ninyo, no? Handog ko mamatay. Ang uban, Father, handog ako mamatay kay daghan bitaw ako mga anak. Kung ako, daghan pagkitaong kanamilan ubanan, Father, mubiya ko, maunsa na lang sila. Sakto bitaw ko, no? Pero mga igsoon, kung kita lang gibabuton, dito kita gusto mamatay. Mismo kung kita po'y kabuton, si Tatay Wilfred, kung pwede lang tana, dili sa tana, siya pwede mamatay. Pero sa pinulungan na Griego, mga igsoon, adunay klase na duha ka time. Ang unang nga time mo nang gitawag ko Chronos. Ang Chronos, pasabot mo nang gitawag chronological time, kaya ka na tayo na-measure na ito sa itong imang capacity, sa itong tawanong na kapasidad. Na-measure na ito ang time sa years, months, days, o na siya ang chronological time. So, kung kita kabuton, dili pagkitana po, no? Hopefully, dili pagkitana, karon nga adlaw, karon nga panahon. Mao na ang Chronos. Pero kung atong sampun usab ang ikaduha nga time, according sa mga Griego, ikaduha nga time na lain kundi ang Kairos. Ang Kairos, mga igsoon, mao na ang time na Ginoo lamang ang nakabalo. So, ang difference is Chronos o Kairos. Ang Kairos, ang Ginoo lamang ang nakabalo kung kamo sa ang sakto o sakto nga panahon o ang imong panahon o ang imong kamatayon. Ang Ginoo lamang ang nakabalo. Walay makabuot niya na. Kaunang kanang Chronos, wala kita'y mahimo kay kabubuton ka na sa Diyos. Father, kabubuton din sa Ginoo at ang kamatayon. Oo, kabubuton sa Ginoo. Kabubuton kay tungod ang Ginoo kabalo. No? Kung kanus ka matao o kanus ka mamatay. Pero aduna ko'y uban siguro mapadali kay tungod sa ato ang tawhanon nga
tawag nila free will atong tawgalimon o tawhanon nga kagustuhan, no? Mga mapadali ang atong kinabuhi sa kalibutan tungod sa ato ang mga gipanghimo nga dili usab maayo sa atong lawas. Kaya sa giingon pa ni St. Augustine, that folly is the source of all evil. Kung iba ako ang ginaingon sa mga youth, everything that is too much is not good. Kung too much na imong gikaon, too much na imong gimukaon sa kanang ituloy ka, for example, too much na kayo gikaon, that is, di na din na siya maayo. Warang gimitin mo ng gihiluhan o gipoison ng imong lawas. Too much na pag-inom, everything that is too much is not good. Naman ang giingon ni St. Augustine, we have to discipline our body. Kung na mag-fasting ta, diba? Magpunta sa akong lawas nga ma-disiplina ang akong lawas. Kay tungod ka na sa tungod kay ang desire sa akong lawas, no? O ka na ang gusto sa akong lawas, atong pagpundayonan ang akong lawas, kagustuhan sa akong kaugalingon, o nang nanatay mga sakit. So mga igsoon, isip mga binunyagan, nakadawat it sa tulo ka misteryo. Ang pagbunyag, no? Kaya sa bunyag, nadawat na po ang tulo ka misteryo. Kung sa una, ang pagpakasakit, ikadua, ang kamakayon, ug ang ikatulo, ang pagkabanhaw. So pasabot niya na mga igsoon mismo sa Jesus, ipakita niya diri sa atong ebanghelyo nga dili lang ang kamakayon ang katapusan. Aduna pay pagkabanhaw. Adunay kinabuhi after sa kamatayon. Kaya nga naman, kung mamatay ang ikaw mga igsoon, bubuhi lang, bulag lamang ng ato ang atong kalag sa atong pagkain-lawas. Kaya nga naman, kaya ang lawas, wala, di man siya permanente. Kaya nga pala itong prosen, akong ingon, ang upat ka-elemento. Kaning mga elemento, di siya permanente. So, ito, water, fire, earth, and wind. Kaning upat ka-elements, dili ni siya permanente, mamatay, mawa, kani. Atong lawas, usa ni ato sa mga elemento. Dili kani permanente. So kung mamatay ang atong lawas, mapapiling buhi ang ato ang espiritu, ang atong kahan. O ka na mga igsoon nga ibalik na ng ingon, ayaw mo kahadlok nga sa mga kahadlaw or one of these days, magpakita si Tatanay sa inyo, magpadanggo, no? Ano man, kaya tungod, buhi man iyan ka. Buhi man iyan ka. Ako ra ba kay sige ra ko danggo usually magdanggo ko kung may mamatay sa akong pamilya. Magdanggo ko katong mga close na ko, kung mga close na ko ay close na ko kay mamatay mo. Bitaw magtinod magdanggo ko ana no. Wala dili ko makita, wala ko third eye. Ang uban ay third eye. Ako ni putana sa mga superior sa Luwishe, ngano ingani mo brother basit di tungno ko sa mga tao. Ang yan ko ba simpire yung kaayo kahadlok, no? Wala kang itungno, kay usan nakagasa. Kaya nga no, ang patay o ang kaag, nga nagpadanggo, nangayo kanino o pag-ampo. Akong pumutana nga yung mga father, na nangayo na sila pag-ampo ka nako. Kaya mga kalag, mga igsoon, wala na kapasidad na mag-inulsol sa ilang mga sala. Nga naman, gawa ng mga instrumento, patay naman ang lawas. The temple of the Holy Spirit is our body. Ang ato ang kasing-kasing, ang atong tibuok kaugalingon, mao pa na ang templo sa atong kalag, atong espiritu. Kung mamatay ang lawas, mapabiling buhi ang kalag, o ang kalag, wala na kapasidad na mag-inunsol o magpinitensya para sa iyang mga sala. Nga nung diri man sila magulog ka na to, kaya kita na man naguyog sa atong lawas. Tawhanon na lawas. Tawhanon na kinabuhi. O ka na mga igsoon, nakitang mga buhi, nakatigong karon diri, nagamisa, kaya tungod, nangayo ang mga kalag na nato sa atong pag-ampo. And the Mass is the highest form of all prayers. The highest form of all prayers, o nang pamisa sa mga kalag. Sa mga igsoon, ako tinikihalan ni Santos nga misa, nga hinaot pasayoon si Tatay Wilwil sa iyang mga sala. Ihalan na to kining Santos nga misa nga hinaot punta kung sa man ang iyang nabuhat ng mga sala diri sa kalibutan. Labi na katong sa mga tao na iyang napasakitan, pasayoon na siya. Labi na usab kita.
Nga sa pamilya, hinaot nga kamo usab pasayloon sa iyang kalag ni Tatay Melvin. Kaya aron ang iyang kalag mapuyong malinawon. Ang iyang kalag dili magkundinan. So mga igsoon, ato kini ihanap, ato kini iampo nga kung ang atong time nga gusto inaot ka nga kung ang atong time nga gitawag nato Kairos nga gitagana sa atong Ginoo para kanato inaot ka tagaan pa tayo daghang time daghang higayon aron maginusol kita sa atong sala samtang buhi pa kita kay wala na kay kapasidad maginusol kung kita kalagna. So mga igsoon, isang pag-unsay atong yatubang karon panahon na kaya ang pakigugma na ito kay Tatay Melvin wala may sukdanan, wala may rason. Bisan pag-unsang unos ato gyapon ipakita sa iya kung unsa nato siya pakigugma. Umanan gyapon nato siya diri. Ato gyapon siya kumanan sa iyang lugmanan. Kaya tungod usa kini ka pagpakita nato sa atong pakigugma kaniya. Kaysa akong ingon sa pasiuna ng igsoon, ang gugma mao'y magpabiling o ang iyang espiritu o iyang kalag, ang kalag, the spirit of love will remain in us. Mao kanay magpabiling nga buhi ka nato ang pagigugma ni Tatay Melvin kaninyo na niya sa pamilya. Kanya ito na kanahan, itong nga kung unsa niya pagigugma ang iyang pamilya. Bisan o kanang kawat-an siya si Tatay Melvin. Bisan o para lang na dili pang kaugalingon, para lang sa pamilya iyang buhaton. So dako kayo na nga memory or dako kayo na nga hulugan sa ato ang pamilya sa atong kinabuhi kung kita ato pamalandungan na kini nga paghigugma na espiritu lang nga yan ipakita ka nato magpabiling kini kanungan. Hinaot sa ato mga pag-ampo nga hinaot nga si Tatay Melvin makabaton sa buhing langit nun. Kung may susama siya sa mga santos dito sa langit, pag maabot niya ang himarian sa Diyos. Kung kanunay kitang mag-antos na ni kalibutan, magsakripisyo para lamang sa iyang kapasayluhan, sa iyang kalag o sa atong sa kalag. Hinaot pang palihog na ninyo.